pagampong itudlo kanato sa atong manunubos. Pasaylo sa mga sala kanamo o bilib kami tugyan sa padulay inunuwason kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layos ng kasamog samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manlulubos. Sa Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibinin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala kundili, ang pagsalig sa imong simbahan, ug sipo sa imong kaubot na natagi kami, sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga bighari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kanino. Panausap kanimo. At ako rin paambit ang kalinaw ni Kristo. Peace. Kalinaw, congratulations. Happy birthday. Happy anniversary. Please, bro.